Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Lani, hingkod ang pangidaron, Daka, taga-probinsya sa Cebu. Pero na ako karon sa Cebu City magtrabaho. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta sa akong inahan nga naprinda pagkasakit niya. Aron inyong hisabtan, sugdon ko dihang 13 anyos pa ko dihang nasakit si mama. Ingon ni ini ang mga panghitabo. Mga anak, murag dili na gyud ko bag dukay. Ayaw ko pag inaanak, Milba. Dili ka maluoy sa atong mga anak. Pero, kapoy na. Panglimbasog tungod og alang sa atong mga anak. Bisan og dili na lang para nako. Gagmay pa yung taon ning tulo nato ka mga anak. 13 anyos pag sila ni. Ug doon na pa ka mga manghod. Milba, dalon ka na namo sa ospital. Wa, lagi tayo kwarta. Mayuta ka man. Ato na lang iprinda. Ayaw. Kay alang to sa mga bata. Ma, sinagod ma. Katong lagi nato kung mga kwarta ta. Okay na si Junjun iprinda. Okay, rasad ko, ma. Unsa na inyong gisabutan? Ay, nala pag-apil-apil niya, Lani. Kay bata ka pa. Tuwa na si Papa o si Kuya Chunchun. Ilan nang gida si Mama sa ospital. Maayo lang kung taog maluwas pa ta si Mama. Ngaluya man gito siya. Dili lang ito si Noy Nisto, Ting-ing. Nagunsa man to siya. Sigaw nisto ang naprindahan na mo ni Papa sa yuta ni Mama. Unsa lagi dahil ng prinda, oy. Lagi ko kasapot. Si Mama ba, mayuta, nga sinunod niya nilang lolo og lola nga iyang mga ginikanan. Maong among giprinda ni Gaunisto. Kay siya may doon ay kwarta. Unsa lagi ng prinda? Giprinda, good. Ay, kuan ba? Nangho may kwarta ni Noy Nisto. Og aron mosalig siya og pahuwam nato. Atong giprinda niya ang yuta ni Mama. Og hatagan ta niya kwarta sa pagkaprinda sa yuta ni Mama. Og marimati ko nun ni, kung dili ta kabayad sa atong saad nga mobayad ta. Lagi yapon ko kasabot. Lani, uy. Ay, nalapangutaan na good ay. Di man sad ka makasabot. Ate. Ing, gabiin na lang lagi. Wa palagi mauli silang mamag papa o si Kuya Junjun. Mao gani. Nabalakan ako ni Mama. Noon sa naka sila sa ospital. Maayo unta kung luwas lang si Mama day. Kaya naprinda ba taon ang inyuta tungod ang iyang pagkasakit. Naluoy kong Mama. Bisag ako. Magunsan man lang tayo ni kunwanas Mama. Gagmay para ba ng ato mga manghod? Kung nag-eskwela pa ta. Wanay mo atod na ko sa eskwelahan, sa ako mga manghod. High school na baya ko. Lahi tag-eskwelahan. Niya tuyoon ang eskwelahan niyo sa amo. Ikaw sa gimakatod anang atong duha ka mga manghod. Ubanon lang na nimo sila. Ngok, atara ng cherry ko, mudayog labang silsada. Hala, may motor na nga may hunong tungod sa atong bahay. Dali Lani, magsusitalan. Salamat sa pagkatod, kuya. Ay, kumusta si Mama, Kuya? Kuya, ngayon naman si Mama o Papa.
Wadang mama na to. Patay na siya. Unsa? Mama! Namatay gid si mama natong 2006 kay giatake mangguto siya sa high blood. Kay high blood mangguto si mama. Bisan pa og naprenda ang bahin niyang yuta ngadto sa moing agaw, wa gihapon siya masalbar. 10K ang pagprinda sa yuta ni mama. Si papa ang nagprinda og sila lang sa duha na mo kamaguwang ang nagsabot-sabot sa pagkaprinda. Kay 13 anyos pa man ko natong higayuna, apan dihang nagkadako nako og nakatrabaho, nahisgutan na magbalik ang yuta ni mama. Unya, Mao ka na ing Lani. Karon nga mga dagko na ta, o may mga trabaho na, tabangan taon-ta og lukat ang yuta ni mama. ba kuya? Kay dihang nakasabot na bitaw ko sa inyong gibuhat nga pagprinda sa yuta ni mama. Nakasabot na ko nga sayang kayong yuta ni mama nga marimati. Handumanan ba taon to na tong mama? Mao lagi Lani. Nya pila na ra baron katuig ang pagkaprinda. Pero may tagal man to nga gihatag si Gaunisto nga gihatag ko yan, no? Nga mauli nato ni ang kwarta nga aton huwaman, di ba? Unsaong napiki man ta? Wala tong malukat. Unya kuya, o anak ka tumarimati? Pila na maron ka tuig? Madara siguro na tong sabot-sabot si Gaunisto Igaagaw ra bitaw ta. O lagi, maayo unta. Kung musabot lang siya nato kuya. Unsaon, karon pa man kita magkaluag-luag. Nagtampo-tampo na lang gani ta, makatigom ta sa 10,000. O gato ning gipakapinan alang sa interest. Mubalik na rabak trabaho kuya Jun, atiing. Sige lang. Kami nalilukat sa yuta ni mama kang Agonisto Lani. Kimubalik ka naman ka sa mong trabaho. Kinahanglan gid kuya. Kay usa ka adlaw rang akong panangkin sa kong amo nga mo day off ko. Na, sigilan. Kami nalay lukat. Kay mubalik na ko sa akong trabaho. Malangay kikupalik ani syudad da. Magisagyan ng milabay nga dili puno. Asa mga gawin ni? Uy, Kuya Nisto! Ikaw man day ni oy. Kutaon lan. Ya, ngayawat itong papasahero rin ako motor. Ako gibalhabal ba? Tuwan sakay ka? Ay, dili lang kuya oy, para syudad na manggod ko. Basta na kong iatngan. Di pa ka mauli ya? Kay murag mo ato ra ba to sila sa Kuya Junjun og Ate Inging sa inyo ya? Kay maglukat sa yuta ni mama. Sa? Uy, lukat ko taon nga. Hagbay mo itong narimate. Wa mo kabayad sa itong isabutan adlaw sa iyong pagbayad ako. Ang rimatin to yuta, oy. Ako ano to? Kurang kung mga nigbay ang mga yuta nga katong girimati. Ako pang-tiles kay ako ano to yuta. Unsa? Puna na ko kung sa kalibo para nimo. Ay, ibaw ko nga. Wa ka bahinit pagkaprinda yuta. Gamay ka pa man adto pagkaprinda. Wa pa kay buot adto. Tagal tigad sa kalibo bahin mo. Unsa? Mao na tila ni. Mao na sulting Kuya Nesto nato. Ay, daan pa ko. Wala dito yutaan ni Tinging. Plano para ba unta na ko magpahida? Kung ako pa ikaw lang apil ka og apply anang urban sa syudad. Aron makayuta ka. Ay lang pagdahom sa yuta ni mama, oy. Rimati na to. Anak ka na lang sa syudad magbahay. Apil anang urban. Unsa man ang urban te? Matod sa mong first cousin nga mo ay giprindahan na mo sa yuta ni mama, nga rimati na kuno ang maong yuta tungod sa dugay ng panahon nga naprinda na mo ni niya o wa ni namo malukat. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, 2006 naprinda ang yuta nga bahin ni mama sa kantidad nga 10K pagkasakit o pagka-ospital ni mama.
Wa na mo malukat sa gikasabutan nga tuig ug petsa. Rimati na ba ang maong yuta? Ikaduhang pangutana, pagkaprinda sa yuta ni Mama, 13 anyos pa ko adto. Wa ko maapil sa pagsabot. Pwede ba ko mo reklamo kay amo naman gud untang lukaton karon? Di naman musugot ang amo ikagaw kay rimati na ko no. Ikatulong pangutana, gibaya na sa amo ikagaw ang among yuta, gitiles pa nilang ilambay, ug nananom na sila. Unsaon man anak kun pwede namong lukaton ang maong yuta? Makabayad ba mi sa gasto nila sa ilang pagbay? Ikaupat o katapusan, kundi na gid pwede nga malukat na mo ang yuta ni Mama. Gusto unta ko moapil anang urban poor diri sa syudad. Unsa may pamaagi ni ana? Unsaon pag-apply og unsay mga requirements? Tagpila man pud ang per square meter sa usa ka urban nga yuta. Palihog, tabang tambagi ko. Kini ang akong suliran, Lani. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan o ako ang mohatag inyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal, personal, no mga problema ninyo sa inyong mga kapikas, karelasyon sa inyong mahigala, kinsay mga napakyas sa hugogmang giats, no? Kinsa may nabusted, kinsay na hurt, kay wala hindi ka type, hindi ka crush ng crush mo. Ali mag-uban ta. Dili bitaw oy. Kaning ato ang mga giagian karon no, mga lumalabay ra niya dako jud kaayo tagtabang akong ma-share ni nato naatay masturyaan no, naatay maingna no sa ato ang mga giagian no, mas makagaan bayag buot and mas open siguro ang ato ang mind ba of the different solutions nga pwede nato mabuhat. Mas maka-appreciate sad ta og unsay naa nato karon ug kung kinsa poy naa nato. So ato lagi nang paningkamutan nga dalhon nato og tarong ning ato ang mga sulan, mga suliran ug mga problema. Ato ning i-share no kay para ma-unload og let's be open also sa mga tambag sa uban. Sama namo ni Dr. Rene Obra og ni Attorney Elaine Bathan diri sa ato ang programa. Busa ipadala dayon ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Now, ato ang letter sender, of course, atong tawgon sa pangalan nga si Lani ug ipadala ni niya iyahang suwat sa kini ang akong suliran official writers page. Gikan ni si Lani sa Cebu City ug kabahin ni sa yuta ang iyahang mga pangutana ug problema. 2006 na prinda kuno ang yuta nga bahin ni Mama sa kantidad nga 10,000. Pagkasakit ug pagkahospital ni Mama, wa nila nalukat sa gikasabutan nga tuig og pitsa. Remate na badayon kuno ang maong yuta. Nalan jud ko'y pangutana because kaning mga remate, kaning mga pagprinda sa yuta sa balaod nato naagud ni sakto nga proseso. Una sa tanan, kinahanglan in writing ang utang ug ang pagpamatuod nga gigarantiya o giprinda ang yuta. Ang kana siya legally mo na atong gitawag nga loan agreement with real estate mortgage. Loan agreement mo na ang pagpamatuod sa utang, real estate mortgage mo na ang pagpamatuod nga in kaso og di makabayad ang kaning yuta mo gihimong garantiya isip bayad ana pohon. No? Og dili pa gyud na mao, dapat notaryado ng maong ang kanang maong dokumento plus dapat naka-annotate na ang maong real estate mortgage sa titulo. Labi na kung titulado ang yuta. Okay? Now, akong pangutana kung wa na nato na follow, maingon jud ko nga dili na sakto, dili makiangayon nga rematihon ang maong yuta. Naay bayranan, tinuod. Utang is utang, kinahanglan sa bayran, pero dili pwede nga marimati automatic ang yuta tungod kay wa man mo ning follow sa sakto nga proseso sa pag prinda sa yuta.
Okay? Ikaduhang pangutana, pagkaprinda sa yuta ni mama, 13 years old pa ko. 13 anyos pa ko. Wala ko maapil pagsabot. Pwede ba ko mo reklamo kay amo naman gud untang lukaton karon. Di naman mo sugot ang akong igagaw kay remate na kuno. Okay, dili gud na sakto kay in the first place unsay iyahang katungod nga mo remate ana. Base sa akong explanation ninyo, kung unsaon pagparemate dili wa to gani niya nasunod ang pagparemate kay in fact kung pananglitan sakto tong iyang gibuhat no katong na loan agreement, na real estate mortgage, na annotate, dili man ganin na automatic no ang pagremate or pagbawi anang yuta na gihapon tay sundong proseso ana. No ugwa niya to na follow di gyud gihapon na niya pwede makuha. Pwede siya maningil. No, pwede siya mukiha, wa sad siya naningil, wa sad siya nikiha. Dili man na pwedeng mo remate kag wa ka maningil. No, so kana we will have to process na amoy katungod dihan dapita, ayaw mog sugot nga rematiho ng maong yuta. Okay? Ikatulong pangutana, gibalayan na sa among igagaw ang among yuta. Gitiles pa nilang ilahang balay ug nananom na sila. Unsaon man na kung pwede pa namo kuhaon or lukaton ang maong yuta? Makabayad ba mi sa gasto sa ilahang balay? Okay. Dili mo angay mo bayad og gasto. Ang akong pangutana, asa ang titulo? Naaba ninyo or naaba nila o unsay status karon? Nagmalampuson ba sila pagpabalhin sa maong yuta? Kay wa man gud kaayo na suwat sa imuhang email, no? Sa imuhang message diri sa ato ang Facebook account kung ang titulo, kang yuta titulado ba? O karon as of this moment pagsuwat nimo kang kinsa man nakapangan ang rehistro anang maong yuta or sa tax declaration ba. Kay kung inyuha pa na pwede man gud mo makakiha for ejectment nga papahawaon ninyo siya. Di man siya makaingon nga kanang dili siya muhawa kay naamoy utang, dili man na siya mo'y dapat mukiha sa utang no para maningil. Unya kung di makabayad, magsabot mo kung saon na ninyo pagsulbad ka ng maong utang, pero di na niya pwede maangkon kung wa niya nasunod ang katong mga sakto nga proseso. Okay? Ikaupat og katapusang pangutana, kung dili nagyud pwede nga malukat namo ang yuta ni mama. Gusto unta ko moapil anang urban poor diri sa syudad. Unsa may mga pamaagi ana, unsaon pag-apply, ug unsay mga requirements. Tagpila man pod per square meter sa usa ka urban nga yuta. Okay. Tulani lain-lain no. Og depende man gud pod na sa location sa yuta, but I think you need to go to ako ni i-check Cebu City man ni siya no. Yes, taga Cebu City ramang ka. I think you should go to the Cebu City Hall no, moadto ka sa Urban Poor Housing no and Development Kumandawe na Hudo office manggod na. Pwede ka mo adto dito and mangutana ka kung asa ka pwede maka-join para ma-check pod kung ma-qualified nga beneficiary baka. Lain-lain og patakaran no, matag local government unit, di ko kasulti kung tag pila ang yuta because depende manggod na og asa dapita pod ang location sad sa maong yuta and if qualified baka. So better nga moadto ka sa City Hall, mo inquire ka didto, nanay mga listahan, nanay mga requirements, makapili kag asa pud ka pwede mo join nga mga kanang urban poor nga mga association para mahatagan pud ka sa mga papilis or listahan nga pwede nimo andamon para masubmit nimo dito to see if you are qualified. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa to ang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw. Mana so za ka
adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Tawgalan ko Paul. Sa dili pa na ko sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, Count on Me. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka mahuyang nga nagpuyo sa Liloan, Cebu. Nga tumatatampo nagdasangan nga Paul. Kapait sa baya ni mo, oy, Paul. Ay, naapay, ikaw ra gani among anak ni tatay ni mo. Dili ka pagyud kahatag na mo og anak. Kay unsaon, babae, bang kagpamati. Nanay sad, uy. Hiskot na po na, anak. Nak, mas maayo manggod ka na kay anak. Sige na, dumpi. Ay, dawat bitaw na mo kaingon ka, ada. Pero hatagi mig apo. Hala, nay, uy. Ibaon sa pamanitaw na nimo na ako nga. Babae, magiging ko pamati. Ay, o lagi, nahibaw ko. Pero... Ay, hindi na ta maghiskot, anak, nay, ha? Ay... Ay, si Miss Lori maning nanawag. Magi na silent na ako ang phone. Ako tubagon. Hello? Best, pwede ta magkita? Oh, doon sa mong ka. Si Jemuel, Best, nailain. Ha? Ako na siyang nasakpan. Best, sige na, please. Naginahanglan kayo kong kaistorya ron. Sige. Maligos ako, ha? Unya, i-text na ko kung asa ta lugar na magkita. Okay? Salamat, Besa. Imo ki kong gani sa mo. Ay, uy. Ay, kay kung sa bar, pagka nakikita na ako, ay na, digid ko ang musugot kay kapoy, kay ka mahubog, uy. Agakunon ka ayo. Nga, napalay makakita na ako nga, baby boys. Ay, matawad akong beauty. Sakit yung dugan, Best. Sakit yung kayo, Best. Kalukoy ni mo, best. Naibaw na kong daan nga. Patoy ayo si Jemuel. Sus, puro ginagwapo nga. Magdagan-dagan og uyab. Tagay pa na, Best, B. Tagay pa ta. Ala. Best, narinis to na, ana. Uy, nalipong na ox. Ay, ikaw sa lubog na kay gaon. Sige lang, good. Gusto pa ko mo inom, Best. Sige na, tagay pa ta. Ay, nawa na, nalipong na gid ko. Best. Ay, nabuang. O ka, o buang na ka, Best. Best Paul. Ay, mamangod kong gibira. Ay. Lord. Oh. Mabdos ko. Oh my God! Best. Unsa may atong buhaton. Hala, oy. Maamahan na gid ko. Ay, inahan di ay. Best, ayaw pagbugal-bugal ba? Sorry. Ay, ko
mahibaw pa, ana. Kalibog ko, uy. Nahibaw pa yun yung ka, ha, sa kong gibate. Pero sige na lang. Mangutana sa kong nanay, ha. Unya, nawag na ko nimo. Suportahi si Lori, nak. Kinahanglang imog yun ang barugan. Kay anak man na mo iyang gidada. Mo ba, nay? Oo, oy. Ay, maayo pag kada imong gastuhan kay mas nindot pang paminawon nga dunay padulngan ang imong kwarta kaysa anha nimo igasto sa imong mga laki. Nanay, sad, uy. Sige lang. Magsabot lang ko niya aming Lori. Best, thank you ha. Nga imo gyud kong gibarugan. Besh, ano nga naman sad og pasagdantik ka? Best friend ko ka. Ug usap pa. Anak mo na akong nasi mong tiyan. Karon kay na naman ta magpuyo sa usa ka bahay, Besh. Bisag ingon anik ko, pero isaad ako nga di ta gid mapasag na ni baby. Thank you, Best. Naon sa ko eh. Sa sige na mo kuyog ni Lori kay nagtipo naman mig sa kabahay. Mura na na ako'y wa masabti sa akong feelings. Ay kung lalaki na ko. Ay, di sab ko. Ay, kay babae na ko pamati. Pero unsa man ni ako na feel nga kong Lori. Lori, lalaki atong unang anak. Paul, gwapo kaayo siya. Liwat ni mo. Ay, syempre! Kaya kung pati pa nagnaong, no? Aw, nani maliwat sa mong ex kasi Jimuel. Joke lang. Lori. Unsa mo ka? Uy nga, naghilak man ka. Nakatuog mas baby? Oo. Paul. Oo. Nga noon, sa'y problema. Paul. Nakigbalik si Jemuel na ako. Kapag ako ginignaw! Human sa tanan niyang nabuhat ni mo? Ug ako siyang gisugot og balik. Paul, ibilin ako ang bata ni mo. Danon kong Jemuel sa gawas. Unta makasabot ka na ako. Lori! Pa, na-IPTCA meeting sa among eskwelahan. Mao ba, anak? Sige. Tambungan ko na, ha? Sa mga oras, ha? Nak! Pa, Pumanang meeting. Saman, di ka mo kuyog pa uli? di na sa pa. Kay musod ang among teacher sa last subject. Mao ba? Sige. Uli na yun, ha? After school? Upa. Asa naman ning anak ni mo, Paul? Wa pa man mauli. Maulagi maoy. Akong gitawgan. Sige malagring, di man mo tubag. Abot ako. Mark, naunsa ba nag-imong naong? Nak! Nakakita kag-away? Kasi nagbuhat ni mo, ani. Ako mga classmate. Ilang kong isungog kay bayot ko lang kong papa. Si magbalik-balik, mao to. Lagot mo ko, akong isumbag. Mark! Di ba ko gusto be? Nga naa sinay, pati nga istorya ni mo pa.
Nak, sige lang. Ugmamot ko sa inyong school. Kanang nagsihin mong panungog di mo na bantay lang na. Ayaw, ay na pa. Samot yung kung awayo nila. Mark! Atimanan ninyo mga customers, ha? Mga mom, sir? Wait lang sa ninyo. Kay, napamailaing customers, Nak, kaluoy sa Ginoo. Ni boom sad gud ning imong salon sa. Ay, maugid maoy. Mao ba gini akong gikuhaan og para ibuhit akong Mark. Kaluin taos Ginoo nga. Wa gud ko niya pasagbi. Gyud. Mama. Nanasay laing niabot na customers. Mutabang na ako sa akong mga trabahante, maha, para madali. O sige. Kay mo paulit na sad ko sa ato. Magluto ko para panihapon nato. Unsa may gusto ni mong kanon? Ay, kalay bahala, maoy. Sige. Next! Sir, magpaunsa ka, sir. Haircut? Pa, si Angeline di ay? Uyab ni mo, nak. Dili pa po eh. Nanguyab pa lang ko. Mau ba? Hi, pretty. Hello, nice to meet you, Tito. Mark, sige na. Dayo na mo sa kusina kay nakaluto na sa lula ni mo. Mark, nak. Wala lagi mo suroy si Angeline Dinis ato. Huwag ko yung sugta pa. Ha? Uy, not good. Isuganahan pa. Ibawa mo ko good nga niduda siya na ako nga di ko straight kay bayot ko na kong papa. Mark. Di siya kuha mo pa. Gusto ko kung makauya bagani ko kanang dako respeto ni mo. Kanang ila makita nga ikaw akong papa ug dili ang iyong pagkabayot. Mark, anak. Para nako, si Mark yun ang greatest blessing nga nahitabo sa akong kinabuhi. Kay nahibaw kong sa kadaghang judgmental din sa kalibutan, si Mark lang ang magpabiling manalaban nako hangtod sa akong katiguangon. 5 years ago, mipanaw ang akong mama, ug karon minyo na si Mark, ug doon na nasagoy apo. Dili nilang kutob. Daghang salamat, RMM. Mao kita mga higalan kaagi ni Paul nga nagpuyo sa Liloan, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan, Count on Me. Ang maong kaagi gibatan o duwa sa radyo ni Jelly Haka, ugubos sa direksyon ni Priscilla Regalas. Kamuusap mga higala at mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papadaw. Sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang nining tulumanon, handimanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handimanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, salamat sa inyong pagpaminaw.